Mo ni bakho nga mulutaw sa tubig. Suma na yung porma. So, mulutaw siya sa tubig. Kubkub siya dinig mga balas para itambak niya skillet para mulalom sorry. Mga balas butang skillet yan din sa may Orqueta, sentro sa Orqueta dali dati sa kilid sa public market. Na diri karga kubkub. So pagkalalom na kaya mulutaw ra na siya ba? Mulutaw ra. Kalau mana tungkol hello, Mike.